opera o attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong suwat suliran. Ako si Mara, 19 anyos, usa ka batan-on, nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran, aron inyong hisabtan, sugdan ko sa dihang bata pa ko, ingon inyang mga paghita po. Asa naman sad ka? Ana sa kawas, makituwa sa akong mga friends. Okay, dili magpalabig kiat ha. Mama. Mara? Mama, nadagma ko! Pero sinasabi mo yung dagan. Yan na ba yati ka ha, nga dili magpalabig kiat. Nya karon, nanasa kay saman. Hilom na. Hugasan ta na. Unya, atong tambalan. Mama, tanawa, purot ako sa mud. Uy, tuda? Ano ni burot man na, day? Ambot lang, sakit man. Unsa? Hala, dugaya ko na ayaw na samad ni mo gaw. Naki, Ano ni burot man na? ambot lang, ako kapawkot. Kalit naman na siya purot. Pag na umok pa man to siya, unya karon kay nikahi. Pika pa ko na ko. Tapaong, naya lang nga kay sakit pa yato. Hala, gahi bitaw gaw no. Mura lagi ni bukog ni mo gaw. Malapit daw. Umok man ni sa una niya karon kay nikahi, no. Ili pa day ka magpa-check up. Dili ko, oy. Hadlok ko. Nagpalit ko gatas para ni Monak. Inom mo gatas kada adlaw ha? Basig kuwang ra ka calcium. Papa. Thank you. Unsa nak? Muuban ka na mo sa uma? Puti mang inita. Okay na pa, uy. Mampu ko'y lingaw din his ato ko. Muuban na lang ko nimo aron makatabang ko. Alala, sige. Ikaw ang bahala. Mara, paghinay diha ha? Dagang bato diha. Pa. Aray! Ay, Oh, no sa mga? wala pa, uy. Naikot akong abaga sa bato. Paghinay lagi. Pa. Masakit kid kaayo. Naunsa man di ay na, Mara. Katumaning negos batogod katong ni kuya ko ni Papa sa uma. Unya karon mong nagdili na ako malihok akong mga bukton. Sakit kayo, ma. Unsa? Tungod sa kasakit, midesisyon na lang akong mama nga dadon ko sa ospital aron ipacheck ang akong kahimtang kay di naman gid ako palihok ang akong mga bukton. Human sa daghang laboratory test, nadiskubrihan namo nga naagyo da ko'y sakit. Unya, Imposible man eh. nga naman, Dok. Usa kini katalagsaon kay nga sakit. Ang gitawag Stoneman disease. Ang kaunuran, tendons, connective tissue sa lawas, hinihini nga mahimong bukog. Unsa, Dok? Mahimong murag bato imong tibok kalawasan tungod sa kagahi. Doktor, wabay tambal ani? Sad to say, way tambal para ani. Way operasyon nga makapahunong ani. O ang pinaka-worse, kung masamad o maoperahan ng lawas, daghan pang bukog ang tubok. Unsa, Dok? Maranak, kauna. Dili ko, ma. Maglisod na ba kong lihok, ma? Permanente na
niya kung dili makalihok ani, ma. Anak, kung mahitabo gani na nga dili na gid ka makalihok, niami nga imo pamilya, dili ka na mo pasagdan. Anong naingon mo ani? Anong ako pa man, ma? Mara. Ma, di na ako makagawa sa bahay. Di na ako malingi akong liog niya. Di na sana ako maduko. Mara, Masuya na lang ko sa uban akong kaduwa sa una. Nga sila makagawas-gawas sa diya ako. Niara ko permi sa bahay. anak, kung pwede palang unta nga ibalhin na imong sakit dinhin ako. Ako nang buhaton, aron dili ka makantos. Mara, Hindi ko kaginhawa. Mara! Unsa? Sakit dawaton nga mauni nahitabo na ako. Gani, nanugod ako og pasuwat ani, aro lang makapadako ninyo. Kay ultimo pagsuwat, lisod na para nako. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, Dok, unsa man gyud hinungdan aning akong sakit? Natawo ba ko ani? O nakuha lang ni nako pagdako nako? Posible ka nga kaliwat ning maong klase sa sakit? Ikaduhang pangutana, unsa may mga butang nga makatrigger sa pagsamot ining akong sakit? Ug ngano man kung mabangga o mahug lang ko, mahimo mang bukog ang dapit sa akong lawas nga maiko. Nabay tambal nga makapahunong sa pagtubo sa extra bones. Ikatulong pangutana, nganong dili man recommended ang operasyon sa akong sakit? Unsa may mahitabo sa akong lawas, iniglabay na pud sa laing mga tuig. Posible pa nga dili na gyud ko makalihok puhon? Ikaupat ug katapos ang pangutana, kung kaluy-an sa Ginoo ug naay tawo nga gusto makigminyo nako ug dawat ang akong sitwasyon, dili ba delikado para nako nga makabaton og anak? Kung posible man, posible sab kaha nga maparehas nako ang akong anak sa akong kahimtang, palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Mara. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sab ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag mga psychological, drug-related, emotional, behavioral, o mga medical mga problema, kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw kini nga you have to respect each other, no? In any group nga you are a member, you have to respect each other. Bullying is a no-no in whatever form of bullying. Verbal, psychological, physical, dili gina siya pwede. Because this cannot be just tolerated is because you are one of the most senior member of the group. That is a no-no. You must set as an example nga dili ka mang bully. Ha? Dili. Ano mga name calling, bitong biskay tawgon kag Dr. Rene Obra, tawgon ninong kog Dr. Guapo. Aw dili na bullying. Timitaw. Kanang imong pananglitan imong ngan June or Peter. Di ka tawgon og June or Peter, tawgon kag something ba nga negative. That is bullying. O pag tawgon kag Guapo, dili na. Okay ra, okay ra. Alright, so ang ato magtatampo karong adlaw si Mura or Mara, 19 years old, taga Tuburan, Cebu. May makailan ako, Tuburan. Mga tabu-tabu family, no? Tuburan. Mga pilido ni Rina, Armamento family, no? Regards mo sa
tuburan. Diya sa Asturias, no, mga Rivera family, musta naman diya sa Bairan, nakana ko ng inyo. Hinaot nga nahuman ang daan niyo dyan. Nindot kayong lugar ninyo. Mga si Kapitan, pilido ni mo dyan, nalimot, sorry, Aguanta, diya sa Asturias, na? Okay, so, mga diya, tuyok na mga to sa Bugo, Bantayan, bago lang dito sa Bantayan, okay? So, unang pangutana ni Mara, si Sura sa nangimong problema, Mara. Tagaan sa gipugong ni mo glabad sa on, Mara, na? Sige lang, ato lang naging paningkamuta, no? According to Mara, sakit ko no dawaton nga natao ni nahitabo niya ko, no? Gani, nanugo siya og pagsuwat ani kay pero lang mapadala dinhi sa atong kining akong suliran. Lisod bagod para nako nga mangutana kining mga problema. So lain nang nagsuwat ani para ni Mara kay maglisod lagi pod siya og ano, suwat. Unang pangutana, Dok, unsa man gyud di ay hinungdan aning akong sakit? Nataw ba ko ani o nakuha lang ni nako pagdako? O posible nga mawala ni nako ning klasiha sa sakit. Ang iyang sakit gidiagnose ni siya og sa to Stoneman disease. Stoneman, may siguro nig una ka niya ng sakit, ano, mag-boxer ka? Di bitaw. Ang kaning sakita, ang hinungdan niya ni is genetic gapon. Ang may tabaw ko ni Mara, no? For some reasons, atong lawas, nga na yung sakita, ang body mass tissues, like mga muscles, tendon, ligaments, muhinay-hinay ni siya kapurma og bukog. Kahit bulod nga nga. So na kayo murag secondary skeleton sa imong lawas. So mo na nga, isod kayo. Maglihok-lihok ka. Di kayo ka komportable kay stiff baya, gahi baya, no? Gitawag ni mga orthopedic surgeon kun mga expert ani, no? Extremely rare ni siya, no? Piting, surti tingali po ka, kay gitagaan kas Ginoo nga nani, nagot po yung rason tingali. Kay sumaasa mong pagtuon, rare ni siya nga, usa sa kada 2 ka milyon katao ang nanani. So, usa ka sa 2 ka milyon. You can imagine, 2 ka milyon. Paigo naman kanig usa ka malita kung kwarta pa nila. So, nani siya may nani, akong balikon, ang imong mga muscles, ligaments, tendons, mahinay-hinay o kapurma into bones, bukog, kibulungan. So, progressive ba? Ha? So, murag ossification, na? May term na mo sa among orthopedic surgery sa una, ha? Si Dr. Chiki Obra Roses Mayo. Proud bit ako mo announce on the air nga akong magwangan nga anak usa ka orthopedic surgeon. Expert nga lesson na ni. Life-threatening ni siya kung di madali bukuan niya. Dili, basta-basta ang doktor mo, biopsy mo, opera diya kay this can enhance mo good. Nga, mupaspas na hinoon og inunta puli ang inunta bagong bukog sa inyong mga muscles ug ligaments. Kay bulod nga pero nahitabo ni yun ani. Ang mahimo anis doktor matagaan na lang kag anang tambal for pain nga di magkakuan. Maybe non-steroidal anti-infection, no? Or bibig corticosteroid pwede rasad. Sunod nga pangutana, Dok, kanang unsa may butang nga naka-trigger sa pagsamot aning akong sakit. O ngano man kung bangga o mahulog lang ko, mahimo mang bukog ang dapit sa akong lawas nga naigo. Naabay tambal nga makapahunong sa pagtubo sa mga extra bones. O lagi naman, murag makapanglimbawat sa balhibo na imong problema, Mara, no? Kay matrauma, o lagi na. For some reasons, na ay new bone formation. Or secondary nga bukog nimo nga mutubo puli sa imong mga muscles, tendon, ligaments. Unya, kung mauntog ka mana. So, extremely rare ni siya, no? Ang tambal ani supportive gyud, no? Supportive. No? Extra careful lang ka, di ka mauntog.
Kay og katong part sa imong lawas nga matrauma, posible to mo hinay-hinay og form into bones. Nya ligon ba kaning atong bones, no? Sa akong nabasahan dito sa pagsuroy-suroy nako. Ang kini ko nung atong bukog is 4 times harder than a cement. So di ni siya basta-basta. Ligon kay ni. Genetic ang explanation na, di ko maka-speaker ni mo. Basta kay naay, just like any other congenital malformation, naay mga pangitabo ingon ani, nga ginuor ginitabo, may ibaw, nga nung naapod yan nga ani ang mga sakita, no? Sunod nga pangutana, nga nung dili man recommend ang operasyon ng sakong sakit. Unsa may tabo sa lawas, inig labay na po sa laing mga tuig. Posible ba nga dili na gyud ko makalihok pohon? Dili mo recommend og operasyon ng mga doktor, mga orthopedic surgeon or surgeon in general because akong balikon, kung maghiwa-hiwa diha, this can trigger or this can increase nga medyo paspas ang pagkaporma sa bagong mga bukog ng dapita. So the more hinoon kay makuan man to, ang surgical wound, that could be a source of another bukog formation or bone formation. So mo nang di mo recommend. Ang treatment ani is supportive management, anti-pain or prevent trauma, yun ani lang yun, no? Sunod nga pangutana, kung kaluyan sa Ginoo ug naay tawo nga gustong makigminyo nako ug dawat akong sitwasyon, dili ba delikado para nako nga makabaton og anak? Kung posible sad kaha nga maparehas nako ang akong anak nga nasa akong kahimtang. Roll out the possibility nga this can pass on to your offspring kung pananglitan, pero rare man akong balikon gining ko ana. Wag gitay igong mga kasayuran og unsa magay mahitabo, no? Kung naay mo love nimo as a wife, mas maayra mo. It's not because naa ka niya ng problema ha, nga stone man disease man tawagon ni, nga madawat niya kung unsa man ka, no? So, pananglitan na mubuntis ka, closely monitor lang ang progress sa imong pregnancy by ubigay ni para nga ma-aware ta or ma-monitor closely ang pagtubo sa bata panindang maabot ng mga panahon na, no? Supportive management, avoid dili gud ni siya angay operahan kay musamot og kadaghan ang bone formation kung naay operative wound na mahitabo. Hinaot na kasabot ka maras akong speaker nimo dahil sa tuburan, sa tinudlan, nagdisod ko na yung problema. Kaya di mo gani siya parang TB, parang titanos, common kayo. Kining imong problema, Stoneman disease, 1 in a million. Mura mino ko minumdum sa kong kantahon, pirmi nga 1 in a million you. So, maana no? So, hinaot na kasabot ka sa akong speaker nimo Mara, o nga to sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran. Once again, mo sign off na ko si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa mga kanunayon niyong pagpaminaw. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!